Yo, what's up mga sir? So today nata din sa Dahilayan Forest Park. Good ang view dyan. Woo, let's go! So naanami din ni sa among room. Yeah! Ako first. Pagkakas pa kayo si Bukbok. Master kayo! So yeah, karon check-in sa mi sa amuang room. So karon adto na mi sa amuang room 126. Okay, dito ang room naman eh. Dito. Bye bye. Saan ang room na mo diyan ni? Wala man ko. First room. May gana din dayo. Second floor. 121. 126. Wow. 126 ni i-fine ang 126. 121. Ah. Just go on to 6. 125. This one siguro. 8. Nice kayo. 1, 2. 6. Here. Wow. Ano room na mo? Wala, di man masiko. Bali di ay. Oh! Wow! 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 So, naanami din ni sa among room. Yeah! Atay big na TV eh. Ano kasi Lucas ulit? Yo! Finish! Dili ha. Wow! So, morning view na to diyan yo. Sarap niya. Slide dan, slide. Go Waki. Go Achi. So karon give me aning hanging bridge. Sikitan nimo mga itong rainbow slide. Rainbow slide. So, ano sa hanging bridge. Malayo kayo. So, ay, bridge yung gyapon eh.
Yung Forest Park dito. So, nag-package nila karon 800. Gani siya. I mean, kuwag kaning ticket nato sa yung package. So, try nato ni rainbow slide. Bugabog, taas-taas yung ko. Yo, what's up mga sir? Karon mag-hang bridge me, tapos mag-bridge. Ako first. Woo! Ha? Easy? Ayun nyo to, kuan, kusga. Kusog kayo na. Maayo ipagkuhan mo ba ka? Lukas pagpuyo ba? Kaya magbalik ni. Kaya ko yun na ni Pini. Sige na, dili mo na makuhan. Itso lang, di man na maunsa. Ayaw. Kapit na kayo. Yeah! We did it! Nice kayo diyan mga sir. Magusakay ka, Sel? Ano ka, mag-bake man ta karon. Garo kayo mo po ka mo. Ang ibsin mo. KTV tawagan na, Sel. ATV. Yeah. Woo! Let's go! Ako mga kauban, nabili ng mga kauban ako. Kaulikoon kayo. Forest Park. Oh! Woo! Nindot kayo no? Nice kayo. Bawal pang kids. Bawal pa man kayo. Dito ang kabalo. Isip. So yun mga sir no, mag-go kart na sa Dinhi no. Ooh, let's go. Sikat bok, sikat. Dahi, dahi. Tanaw po. Nagapas-pas na kayo si Wok. Yo, what's up? So, natakaw sa Dahilayan Adventure Park Annex. Okay. Ha? Alpine Village, yan eh. Mga tagak mo na awok.
Sabi adventure ni Sky eh. Sabi. Di man ka magkuhan. Big naman ka god. Hindi to na train mo, di ba? Ang train ba? Pila kaya ka? Ano, libot yan. No? So, model niya ang amuang comfort room. Isang shower sa mga tuwalya. Yo, what's up mga sir? So karon mag-ride ka ATV na sa Dahilayan Forest Park. Karon mag-rainbow slide ta. Try nato nilang rainbow slide. Awar ko na sa kataas oh. Yo, what's up mga sir? So karon kita mo ani. Mabok ta.